Hello guys, this is Eric Hilot of Vigo City, Davao del Sur, Mindanao, Philippines. Welcome to my channel. Welcome to my traditional hilot with healing. Ayan. Mayong buntag, mayong hapon ma'am. May hapon. Ay, apelid ako na akong dali. O, kahit pa man, YouTube man siya. Kung nakakita mo sa YouTube, di ba maugit Richard siya? Kung saan matong pamati? Kung siya kong liliw-uling, mo sakit. Pag magbag-ulan, mo sakit. Mo sa upuan ka na mo kurinti. Mo kurente? Mo kurinti siya, mo kadang mo puso. Kung muulan. O, niya ingon sa doktor na daw ko'y mga ugat nga na-disalay. Nadisalign. Sa pagyan? Di pamati pagyan? Ana ko. Wala nila eh. Naghan eh. Ano sa ba? Isulti mo. Naghan tiil. Kuan, sakit lagi niya akong diri. Ay, nga naman eh. Sakit ito nob. Labi nagikang kag matulog niya. Pag mata ni mo. Nitunog sakit. Arthritis na Injection siya. naman ni siya, ha? Arthritis na siya. Injection na siya, nawala naman po. Balik na. Balik-balik mo na siya pag dili mabungkag. Sa pagyan? So ka man, ako rin kuhan. Hawak siguro ni. Tiguang naman ba? Tiguang na. Dala sa edad. Kaya na tiguang kay madama ito. Sa pagyan? Ako ni Nisay, karong liyaw ka. Likod. Ka nang magpanta, dili ka na, pagpalit na kuhan mo na siya. Mose, connect. Nakabasa ka uto hapon gabi? Hapon gabi, mas hapat munas ligo. Nakana wala. Kung kayo mabasa, kayo mo man ako trabaho no, magpaligo mo. Naman ako trabaho, magpaligo. Ganun, kung di pa mati ni mo, ganun gabi na imong bukto nga mura sa 40 or wala ni siguro mo mabanggi pero may malay usangay. Oh, mga lay niya siya. Banhod na siya. Muna pas mo sa kusog. Muna pas mo sa kusog. Mahagot ang sa dili, uto hapon gabi bawal gabi Dili, sa actually, hapat. na-slide dyan ko. Na-slide ko sa dato. Suga na to. Yan, dili mo siya na po. Ay, nakabalo mo sa kuha, ma'am. Kita natin ka sa YouTube. Nakitaan po. May ka nakita sa YouTube. Wala. Ikan Japan. Maayo. Hindi ka pag Japan. Ano sa lang nabot? Hapon. Ay, very good. Kagapon, nagilot po ko kita mo sa Taiwan. Pag ulit niya dire, pahilot na siya. Lugar mo sa kabalo. Hindi ko adiyon dito ako. Yes, siya sa taga-Japan. Ayan. Mura kong giulit hilat. Very good. Lagi taga-Japan, yan yun dire, napahilot lang. Pas mo sa kusog. Mauna ko tuyo diri. Kada ulit daw nila, maligo daw sila. Pero, maligo. Gabi naman mga lito. Mo gani, pag ulit nagtrabaho, maligo. Nag-wheelchair. Kasi gara mo maibo ang pas mo sa kusog, 5'8", 5'9", 60 diha. Layo pa. No? At least doon pa. Dili dapat dili na kung trabaho mo kun magpaligo mo mga tiguang. Mabasa jud ko. Sige lang nga. Nya ningon ko sa konta no, pa-check up ako. Paano hindi na ko balik sa trabaho. Mabasa mo kugo kay magpaligo og kano tanan no. Ang pas mo sa kusog ma'am, wala biya na sa libro. Wala na sa libro sa ospital. Sige pa to ang doktor. Sige lang taong kog therapy tagadlaw pahilog sa tuwa nya nanaon naman ka oy. Ganarang kuan. Na Makulangan ka. Kurintihan pa ka. Ay kanay pa palaitan ba na ilay. At least na mo tigtandog. Sige, basta na kay shout out ma'am sa mga kauban, Japan. Wala kay maulaw. Imong silingan. Wala ko. Wala pa, di pa ka shout out sa silingan. Sige. Asa taga kay ka ma'am? Sa kuan. Itagaliling. Liling. Ayan shout out sa Tagaliling. OFW. Liling Hagunoy, Davao del Sur. Shout out po si ma'am kay naagikan sa taga Japan. Osaka? Yokohama. Yokohama na niyo. Yokohama. Ayan, so shout out sa inyo ha. God bless po lahat po ng mga OFW na nasa Japan. God bless po sa inyo ha. Kung nakita niyo na nga video, no? Hinahinay tag-undang yun sa magbasata, no? Mahagot ang sa dili udto hapon gabi bawal yung naman sa hapat unas ligo kumahimol. So na lang ha. So ayan na si Ma'am Dre atong tabangan nga mamaayo yang pamati kay ayan testimonya lang daan pasmado na gyud siya. So, pwede na to matabangan. So nya siyempre tanan nga budol sa kuha, akong matabangan jud. Pwede na ko tabangan putong lagi sa pamahimo. Ayan. So shout out po sa lahat ng mga viewers, nagka-comment, subscribers, lahat ng OFW, God bless po sa inyo. Ayan. So maghilot na ko guys, please subscribe, like, and share po. Love you guys. So yan guys, maghilot na ko so good. So ayan po, shout out po sa lahat po ng OFW na taga Japan. Thank you so much. Saan ka daw gamay man? Gamay lang kayo. Tama pa. Ayaw rin sa kuha. Pero dito.
Ya, kanan kamay. Okay na kana? Ihapin sa Yan, may dulo. Len. Ihapin Pinsa sa ulan. ang lalo para mataas-taas mo ano. Sunod ba na kung OFW? Taiwan, Singapore. Ano ka mga? Ito. Sabi ko na. Ito tinutukan mo? Lisa. Ha? Ha? Lisa. Ano? Anak na din. Lisa, kung tinuot. Saan mo? Salin niya. Ha? Anak mo na At siya taas, rin mo. oy, tubisong ka, Risalin. Ibiso ka. Risalin. Ang gana ko niya. Para sa iyo mo na pangalan. kaya na electric pante. Dili na tapos sila ha. Ay, di na pa mo. Kita ko yun, oh. Sakit na yun. Liso-liso lang ma'am. Nasa taga-taga na embo. Oh, Embo mo. sa iyang Big no. Tay. Basta kamay ha. Sakit kamay? Ako. biscuit ako. Ayun lang sa kayo sa buwan ka. Balik ko ba? Ha? Balik na ko ba? Balik ko ba? Hindi lang magkaya. Dagko ako ni magmalusay. Ay, Balik na ko ba? Wala na ito makuwaling. Balik. Gagay-agay dito ato. Nakatis ni nakatore. Dili lahi ang nagpasa-therapist. Therapist ko dito. Huwag ka to iko. Huwag ka pahilot. Huwag ko Wa ko nakatuig mo panahon ni mga tigo. mo ko to kagahapon. Dito na doon nagakuha ko. Kulangan mo ito siya. Ako ba yung nagahilot na ito eh. Sa lugar. Therapist mo ko. Therapist mo ko dire. License ako. Ano? Ako po yung hilot. Kaya kining naglain na yung lawas. Undak mo hilot. Kasi pina ba nga wala mo kaisip. Tagamay. Wa raman ni duman. Panigitin ko ha. Agoy. Ayaw lang sabi mo ka. Ay sila ugma na lang tinuntaan Ako sa tanan. budang uban. Mahala ba kayo dito? Ilan na to tinodon? Balik na po. Hindi mo ba gusto sa Sakit tayo na oh. Sige kayo? Hindi ako to ko ba? Di ba? Dili Hato wa ka day nga side. Diha left side kapatid na kurente. Left, right. Grabe pas mo guys. Pati na kong lusay. Puli-puli day na imong ano kay yes naman. Atong 1 week nga hiran sa pagdisgrasya, hindi maligo ako dito, maligo ako. kasi ka. Slide. Slide siya. Slide.
pa Dili disgrasya sa kinan. Dili, slide lang ko. Mo natukod eh. Konti yan eh. Ay, kalami. Konti na. Yun ang photo nito. Isa to? Game. Ay, tayo sa kaliot na akong istorya. Sa sige niya og kuan, sa sige niya og ilang pangurinti nag-form siya og kuan diha ni kuan na ulod Bukol. Bukol usay. bukol. Ah, sige. Dili na siya lusay sis, balik sis. Kani? Ah. Daw? Ah, kani sa boss kani. O basta siya, form na siya. Sige. Nga, dili man daw Dili man- cancer, okay na daw. Ay, Okay raw. Ginoo ray bahala na. Ni Ayaw gamay ka ni na gamay. bato. Batog mayuma. Ni gamay na mo. Katurang katong grabe pa iyang kuan, iyang sige kurinti. Mo na form daw nagunod na doktor. Magpagamay. Gina-edit pa mo ibang video niya o raw gid siya may pagawa. Wait it. Ah, raw. Kung unsa kay kuan niya, gusto na ako makita sa viewers na unsa kong trabaho. Raw gid ay niya siya. Gusto Nahina yung takilid. para makita nila nga nauyon sila nga walay beautification, no? Ano natural lang ba, no? Ano, tana na ko in case basig mo flip siya niya makita ang body parts. Kailangan ko pa. Ito na may bawal. Ha? Ang gibawal sa YouTube nipple. Ah, Lalaki nipple pwede ra. Kay katong kaysa nasipyat ko, pagunit niya nabuhian niya bak seconds lang jud. Dadakpan jud nila nakuan mga pa. 6 hours. Wala na ko an. Gitanggal akong kuan advertise. Ang ads na ko gitanggal. Ang galing nila kaya Gi kuan na po nako. Gi-delete. Warningan ko na nabalik na pud siya. Kato tong pagti mahapit na mga man. Masapit na naman. Hmm. Maupag ko ko. Tanggal man ang malo paglingkod. Ano ba? Ito na mga daping-daping ilit na. Ano ko na bawal. Hindi. Gamay. Nag-views kay mo ni tanaw sa mga laki. Pinakadako na ko views. Puro ra jud babae. Ba na gani magpantirang mag-grab init. Yung iba naman to. Mama niya pa hinabuhi anak. Punta gamay. O nagitinood ha? Di man may patinood. Wala na ko panintong ko, mabuylo ginong ko ba? Konti na din eh. Dapat dali dadun si Anil. Ganang di ano ng anak. Oh, Hard. hard to siya. Sige ba tayo ano? Yang hawak. No, konti na din. Bikin imong place. Kana, di agad banda iyan. Kanig mo ulit to, karon jud dat ino diri. Kaya sige to siya pagita og may nang hilot kung puron. Ito ma'am. Tay. Sakit. Ha? Sakit daw, sakit. Tay-tay. Tay-tay yung sabi. Dili sa. Pinay man. Pilay rin. Saya gani. Saya. Saya ang gani. Gusto rin magbuat. Kanang Anak man siya. Yang anak. Maraming sakit siya. Ikot man sa matagot.
India, datang kamu Indian dire apa pilih. Ano lang, Dako kay tubat na. Lapos sa niya. Dapat din siya dire siguro. Huwag mo ito mo ano. Wala lagi ka na dito. Kabalo dito na. Gusto mo gusto? Hindi ko man nani. Mali na to. Asa na yung balay yan? O dahil dire yung balay. Asa may bukid. Ito po. Ah. Ang kaya asa yung bukid. Apple. Wa pa lang gusto panahot lamig kaya ba? Matarog lang pulot. Sa inyong massage, dagan mo magagay-agay. Sa Sa massage niyo. asa no? May mag-massage ka ba? Kabalo ba ko gana dapat kabalo ba ko no? Kasi dapat ang sakit no. Agay-agay. Agi anda dire na tayo. Agi ana na ko. Asa lang ito na ako nagkano. Agi ana na ko pero gusto yun sa Sige siya massage siya niya. Sa tingin ako sa nahilot sa yun ako ah. Mga bata ako po yung mga hilot to. Maubo siyang ay masilingan na gud, Pinoy. Mainato lang ba kaluoy? Pero dili din ang mga imo. Wala paligid tiluang. Asa akong pwede i-jet. Ako to sideline. Wala ko na. Nangundang na iko sa kanya sa glass. Awa na ko kusog. Di ba nakita? Ay, nanganak mo paano. Kana magulan pag ugma. Wala ito. Ay, stress.